Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan sa pangalan sa relihiyon o pagtulunan nga PEDM kun Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinsing-kasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati nining usa ka takna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O gining inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Magarayo magapanghinaot ng panalangin ni Master iyang ipaabot diha kaninyo. O katagan kamo niya sa kabaskog, kapiskay sa inyong mga panglawas. Labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong tagsa-tagsa ka mga panghuna-huna aron sa ingon niya na hapsay ang inyong pagtimbang-timbang nining mga kamaturan nga among igato diha kadinyo, mga kamaturan ug puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mabasa namo kana gibasa aron dili supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao babati kini dinhi sa Power Radio sa oras kita alas 5. Bulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion sa matag Sabado. O sa Teleradyo sa RPN sa Kidapawan mabati usab sa alas 5 sa hapon bulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion sa matag Domingo kana. O nining higayon na karon kauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PED. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kumusta kaninyo mga kahigalaan o kaigsunan? Kinisab si Brother Romirama Camus. Katambayayong nasab karon sa pagkatud kaninyo sa kamaturan, haron makapadangat ngadto sa tao sa para sa kaluwasan. O karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta ka mga kalagusunan sa ngalang pagtulon ang PEDM kinyong alagad sa kahanginan Evangelista Brother John Rel Malinaw isa sa makig-uban karon sa pagtuon sa kamatuoran nga pinasikad sa Biblia. O karon ibalik ko kamo kang Hermogenes Magarayo aron sa paghisgot sa tema. Nini kayo na karon Bradane, Bra John Rel, Brother Rumi sa dili pa ta mo adto sa unahan atong ginapangumusta ang atong ambungan ug batan-on nga legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Attorney, mayong hapon kanimo. O bago pa usab kita Bradane nga nagsaulog sa Bradane. Ang una na itong tuig sa pagtulong ng PADM kanitong December 29, 2024 o sa ika-85 po nga pagsaulog sa birthday ni Master. O mo pagdato sa Kiban City bago po kita naghimo og spiritual training alang sa mga missionarya sa PADM. Busa kana na mao na ang nagalabay na ang usa ka tuig o nagaginod na pod ang mga adlaw o hangtod moabot na pod ang lain na pong Disyembre o paabot na pod ta nga mahimo mosaulog na pod ta sa ikaduha ka tuig sa pagkatukod sa PEDM din na rehistro sa Securities and Exchange Commission din ang naghikay nini Bradane mao ikaw nga imong gidusok dito sa Securities and Exchange Commission o ang PEDM Bradane kini rehistrado na gyud sa Securities and Exchange Commission Bradane. Oo. O mao kana atong pabuton Brad Magarayo. Ang atong bylaws sa PBCM kanunay so PDM atong kanunay nga gipangsimbiya diri nga kini na rehistro kaniadtong Marso 6 sa tuig 2024. Unya ang mga katuyuan nini mo kini mosunod nga una ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated o ang ikaduha nga ang mga katuyuan sa pagtukod niining kapunungan mao ang una, pagpakailap sa pagsalig diya sa Espiritu Santo nga nagpakatao o sa pagtulunan nga pagka-tinuoron, pagka-maunungon, pagka-matirudanon o pagka-malulot o sa pagpahupay sa o paggaan sa mga tawhanong kasakit pinagi sa pagtambal espiritual sa medikal o dental nga mga pagi ngadto sa mga nagtinahanglan o sa pagbuhat o paggamiton may tungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentist pinagi sa pagbansay-bansay o pagbugnaw usab og mga sangang buhatan o misyon kutob sa matukod. Unya sa ang qualification sa membership niini sa Article 10 matud pa sa ikaupat nga paragraph ang membro kinahanglan adunay maayong kamurnuganan diha sa katilingban og nagbaton sa kinaiya sa pakig-angay og pakig-sabtanay sa ubang mga reliyon. O ang mga incorporators nini nga nagtukod ning mga pagtulunan mo sila si J.G. Magarayo, si Lloyd Badera, si General Malinaw, si Richard Impedad, si Sir Joy Lopez,
si Jezreel Macarinaw, si Rudy Camos, si Edna Panigon, si Romulo Robles, si Felipe Lopez, si Joel Hurtado, ug si Jimmy Pinaso. Ug ang mga nahimo ni nga mga opisyal sa maong pagtulunan, ang atong spiritual founder mao si Master Tomas Dino Sr. ug ang presidente niini mao si Moines Macarayo, ug ang vice mao si Jason Lopez, ang secretary mao si Danilo Nacua, ang auditor mao si Arlen Macarayo, ug ang treasurer si Alili Nacua, ug ang duha ka mga Board of Trustees nga mga membro mao sila si Estrella Pazeron ug si Alejandro Badera. O gini atong pagtulunan, naresto kami ubos ang numero nga 2024-0301-40032-03. Mo ka ng official na itong number sa pagka-restro sa PDM, Brad Macarayo. Gikan sa pagka-restro, sa nagyud katuig nga kapin nga gikan sa pagkatukod o sa pagka-restro, karon pa pod sa Marso 6 kay Marso 6 manigawas ang restro sa PEDM nga relihiyon. O niini karon nga higayon na ang usa sa tumo nga ang pagsalig, ang pagsangyaw sa pagpakaylap sa pagsalig sa mga tao diha sa Espiritu Santo mao gini ang unang tumong sa pagkatukod sa PEDM, nakatutok sa dapit sa Espiritu Santo. Din ang tao makabaton sa pagsalig ug ang pagtabang sa pagtambal medikal o sa paghatag ngadto sa mga tao nga nanginahanglan. Busa mao na nga nakalabay na ang training o ang uban karon na dia dapit sa Cotabato, so natudloan na pud sila sa sistema sa pagwan ug uban mga bagong nasakop sa PEDM. O ang katuyuan manggod sa Dios nga nalatid sa Biblia mao nga ang tanang mga tao makakaplag sa kahibalo sa kamatuoran ug makadangat sa kaluwasan, dili kay usa lang ka tawo. Unsay prueba ni ana kung masahon nato sa Biblia, Brad Junrel? Ato lang pagabasahon, Brad Macarayo, no, diri sa unang Timoteo kapitulo 3 hangtod sa 4. Dili pala hubog, dili palihog ko sa pagbasa, Brad Junrel, sa nakasulat sa balaang kasulatan sa sitas nga imo nang gikasitar sa ang ikaduha sa unang Timoteo, Brad Junrel. Palihog pagbasa sa nakasulat sa kapitulo 2 versikulo 3 ug hangtod sa versikulo 4. Mao kini ang nakasulat, Brad Macarayo, no? There is unang Timoteo. At nga imo nang nasitar nga sitas, no? There is sa unang Timoteo. Sige. Unang Timoteo kapitulo 2 versikulo 3 o 4. 3 o 4. Dire Macarayo. Ato sang andaman tong kahimanan kay marumag na papagmana there is sa 3 o 4, there is kapitulo 2 versikulo 3 o 4. Sige. Dire atong basahon, Brad Macarayo, aron matin-aw, no, kini maoy maayo og pagkahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manuluwas. 4 nga nagatinguha nga ang tanang mga tawo mga luwas unta ug manag magpakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Diha lang ko to, Brad Macarayo. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang tinguha sa Dios mao nga maluwas ang tanang mga tao. Unsa pagyud og makakaplag, makakabot sa kahibalo, sa kamatuoran. Kana mao ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Dili kay usa lang ka tawo ang gitinguha sa Dios nga maluwas. Ang nabasa nato, nagtinguha nga ang tanang mga tao maluwas, pero makita nato ba sa tinor sa sinultihan nga nabasa nato dia sa Biblia, gisulat ni Pablo, ang tinguha sa Dios, kung ang tanang mga tao maluwas, ngano pa man nga tinguhaon pa man sa Dios. Usa ka na mo yung atong dadon ni karon nga topic nga kahaponon, ug ang dulngan pod sa kalibutan nga atong pagapuyan, ang atong gipuyan. O ang sistema nga ang tanang mga tao maluwas tungod kay ang Dios magud walay pinalabi sa mga tao. Nabagon na sa Biblia, Brad Rumi, mabasa nato sa Biblia. Doon na gyud, Brad Macarayo, atong mabasa ug ang prueba din atong mabasa sa nakasulat sa Roma sa kapitulo 2 bersikulo 11. Kaya ang Dios walay pinalabi. Busa ang Dios walay pinalabi. Bisan pagbasahon na sa daang tugon diya sa Deuteronomio 10:17, mabasa nga ang Dios walay pinalabi sa mga tao. Busa
Kana mo ang atong nabasa sa Biblia, busag maghisgot ag kaluwas, sa tinguha sa Dios ang tanang mga tao maluwas o makakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Kana mao ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa tinguha sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas, pinakaimportante nga ni may panawagan nga gihimo ang Dios sa mga tao sa kalibutan. May prueba bagyod sa balaang kasulatan, bradani, nga adunay panawagan ang Dios dinhi sa kalibutan sa mga tao unsa man ang iyang kahimtang, nan dunay panawagan ang Dios. Aduna ginaban makarayo ug atong basahon ang nakasulat sa Salmo sa kapitulo 49, versikulo 1 hangtod sa 2. Patilinghugin ninyo kini mga katawhan nga tanan. Pamati kamo mga pamuluyo nga tanan sa kalibutan. Mga taong kabus, ubos o mga dungganan o mga adunahan sa tingob. So gibawa sa Dios nga tanan way pili mga adunahan o mga dato, mga kabus, ubos, gipanawagan sa Dios kay ang Dios walay pinalabi. Madungganon ka man ug dungganon nga tao sa nabasa sa Biblia, naay panawagan ang Dios. Nga giingon nga patalinghugi ninyo kini. Tanan nga katawhan. Ipapamati ang mulupyo sa tanan nga nay sa kalibutan. Busa sa tinguha sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas, makakaplag sa kahibalo sa kamatuoran, angay kana tagdon ang panawagan sa Dios. Ngani kun do naman gani mga panawagan gani nga pagahimuon, mga pahibalo sa anaa sa gobyerno, bahin kun do naman sampo lang, kun do nay mga kalamidad nga kana siya o kanang pala abuton nga unsa pa bagyo o unsa ba diha. Dunay panawagan nga pagpangandam ang mga tao ana mangandam pod kay naay panawagan. So inana nga sistema sa Biblia pod dunay gihimo sa Dios nga panawagan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsa ba nang gihimo nga panawagan sa Dios? Ang usa nga panawagan dinhi sa kalibutan, panawagan sa Dios sa tanang mulupyo sa kalibutan. May panawagan ang Dios nga gipahibalonan niya daan kung unsay dulngan sa kalibutan. Kung unsay dulngan sa kalibutan, mauni ang nakasulat sa Isaias kapitulo 24 versikulo 1 hangtod 4. Basahon ko ang pulong sa Dios. Ingunin niya ang atong mabasa sa Biblia. Pamati, laglagon sa Ginoo ang kalibutan, hangtod nga dili na kini mapuslan, og patibulaagon niya ang mga mulupyo niini. Usa lang ang dangatan sa tanan, pare, lumulupyo, agalon o sulugoon, tigbaligya o tigpalit, tigpautang o tigpangutang. Malaglag gayod sa hingpit ang kalibutan o wala na gayoy mahibilin ini, mao kini ang giingon sa Ginoo. Mumala og mugahi ang yuta, maluya ang tibuok nga kalibutan, apil ang dungganon nga mga tao sa kalibutan. Unsa ang mahitabo sa kalibutan? Ang nabasa nato sa Biblia, laglagon sa Dios. Ang kalibutan matod pa di na ni mapuslan. Parihas ra og dangatan. Ang tanan nga mga naas katungdanan musangko sa kalaglagan, sa kalibutan nga ang kalibutan kini sa atong nabasa sa Biblia. Giingon nga di na gyud ni mapuslan. Malaglag sa hingpit ang kalibutan. Kana ang nabasa nato nga nakasulat sa Biblia nga gipahibalo na daan sa Dios. Og ang pahibalo sa Dios daan nga gihatag niya nga ang kalibutan pagalaglagon og di na mapuslan, mumala og mugahi sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang sistema sa kalibutan gisulat na. Daan pa sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo ang sitwasyon sa kalibutan nga nagpadulong na sa kalaglagan hangtod nga di na mapuslan ang tanan nga niya sa kalibutan. Giyon sa pagulagway sa Biblia, Brad Junril diya sa balaang kasulatan, ang kalibutan kay kini mo padulong man sa kalaglagan giunsa sa pagulagway nga kana gipanawagan na daan sa Dios, gipahibalo na daan sa Dios pinaagi sa mga tagna. Atong basaon Brad makarayo no ang maayong balita Biblia diri sa Isaias kapitulo 19 hangtod sa 20. Nagunob ang kalibutan, nauyog og nisiak kini. Nagsusapinday ang kalibutan daw hubog,
Nagtuya-tuya kini sama sa payag, nga gikuso-kuso sa bagyo, nabugatan kini sa kalapasan, ug inikapukan ni ini dili na kini makabangon. Busa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, tinaw, nga ang sistema sa kalibutan, naana. Giingon ka na diha nga, sama sa usa ka hubog nga nagsusapinday. O sama sa usa ka payag nga gihapay-hapay sa hangin. Nabugatan ang kalibutan sa kasalanan, og inig kapukan, dili na kini makabangon pag-usab. Ang gibasa sa kauban nga ministro, ang Bibliang Katoliko. Kana mao ang atong nabasa sa Biblia. Kana nga nakasulat sa Biblia, makadaghan na namo kana gituna. Sa Mateo 5:18 walay pagasayloan sa kasubuan. Bisan usa ka kudlit o sa katulpok ang tanan matuman. Kana kay gikudlit, gibutangag tulpok, ang tulpok diha ra gyud taman. Pag-abot ni anang panahona, din kana gitakda nga kana tumanon. Ang kalibutan mupadulong sa pagkahagba ug dili na magabakod pag-usab tungod kay ang kalibutan malaglag sa hingpit ug dili na mapuslan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia ug kana gyoy matuman base sa nakasulat sa Biblia. Ang kalibutan nga atong gipuy-an bisan tuod, may mga panahon kini nga nilatas sa paghukom sa Dios ginamit ang tubig. Ug human sa lunop ni adtong panahona ang kalibutan nagpadayon hangtod karon. Pero ang sitwasyon sa kalibutan gitagana na ni sa Dios daan alang sa kalayo pag-abot sa adlaw sa paghukom. Unsa ang atong prueba ni ana Bradani kung basahon ta ang Biblia? Ang prueba niya na, mabasa din sa ikadong Pedro sa kapitulo 3, versikulo 5 hangtod 7. Sila nagpakabuta tungo sa tinuod nga butang nga mao kini, nga sa karang panahon pinaagi sa pulong sa Dios, dihay mga langit nga nagalungtad ug usa kayuta nga naumol gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig nga pinaagi niini ang kalibutan nga naglungtad kaniadto ug gilunupan sa tubig ug lalaglag. Apan pinagi raho sa mausab nga pulong ang mga langit o ang yuta nga karon nagalungtad gikatagana alang sa kalayo, kinatipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. Usa atong una ang katong karaan nga kalibutan gilunupan to siya, pero katong nga disay kalibutan gitagana di gapon kato alang sa umaabot nga bonggang niyan mao nang kalayo. Busa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia ang kalibutan nga nagalungtad hangtod karon gitagana sa kalayo sa nabasa sa Biblia, pero may gilatas nga paghukom sa una pinaagi sa lunop sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, pero doon na pa'y palaabuton nga sa kalibutan diin gitagana alang sa kalayo. O sa nabasa nga nakasulat sa Biblia gitinaw nga ang kalibutan sa Isaias 24:1 hangtod bersikulo 2 sa ang pulong sa Dios gitinaw nga padulong sa kalaglagan o pagkalaglag ni ini dili na kini mapuslan sa nabasa sa Biblia. Pagkahagba sa gibasa ni Brad Junrel sa Isaias 24:19 ug 20 di na makabakod sa atong nabasa sa Biblia. Ang palaabuton gitagana di kining kalibutan nga atong gipuy-an alang sa kalayo sa adlaw sa panudya. Panudya sa Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. O kanang kalayo nga giingon sa Biblia, mao kana ang gibasa kaganian ni Bradani ang kapitulo 3 man sa bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 7 sa kapitulo 3 sa ikaduhang Pedro. Basahon ko ang nakasulat sa bersikulo 10 lapos 12. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dagkong dinaguo, ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit. Ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga naa niini sa nakasulat sa balaang kasulatan. Postag kadiyot ang mga langit ug ang yuta mawagtang sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, ug ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit. Pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga naa niini. Sanglit kining mga butanga. Mao na nang naa sa bersikulo 7 gitagana. Sanglit kining mga butanga pagatunawon man kay gitagana man. Sa ingon ni ini pagkakinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan og pagkadios nun. Mao na nang tambag ni apostol nga si Pedro. Sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan sa 12 nga magapaabot og magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios.
nga tungod niini pagaduslitan og pagatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia gitagana na daan ang kalibutan sa kalayo sa adlaw sa panudya sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mao nga ang mga tao puno sa pagtambag sa pagtulunan sa Biblia kinahanglan magkinabuhi nga matarong uban sa pagkabalaan sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ug kanang adlaw sa panudya dunay mga tao nga kana gisultihan na daan sa Dios o gisultihan og unsay mahitabo sa kalibutan ug unsa pod ang buhaton sa tao para nga maluwas siya og ang iyang pamilya. Ngani sa gibasa kaganiha ni Bradani didto sa nakasulat sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 7 naa diha nga nabasa kaganiha nga ang kalibutan sa pinasugdan ang karang kalibutan nalunupan sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero sa wala pagkaton nahitabo ang luno. May tao nga gipahibalo sa Dios di kay usa lang ka tawo, mga tao nga gipahibalo sa Dios nga mao nay dangatan sa kalibutan. Katong panudya nga gisgutan ni apostol nga si Pedro, gitawag kato nga paghukom sa Dios sa mga tao nga nagpuyo sa kalibutan ni adtong panahon. Pero may tao sa Dios nga iyang gisultihan nga sila nasayod ug unsay dulngan sa kalibutan, mao nga ang Dios naghatag og sugo nila para maluwas ang iyang alagad ug ang iyang pamilya. Unsay prueba ni anak Brad Rumi nga sa wala pa ang lunop may tao nga gipahibalo nga mao nay dangatan sa kalibutan o gihatagan siyang paagi sa Dios aron maluwas ang iyang kaugalingon ug ang iyang pamilya. Doon nagyoy ibutan nga tao Brad Mangkarayong nakita sa Dios nga angay niya pasidanan. Ug ang prueba niya na itong pagkabasahon din sa nakasulat sa Hebrewanon sa iyang kapitulo 11 bersikulo 7. Tungod sa pagtuo sinuwi na pasidanan siya sa Dios, may tungod sa mga hitabo nga wala pa makita, mitagad sa pasidaan o iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod nini ang kalibutan iyang gihukman sa silot o siya na himong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Busa sa nakasulat sa Biblia, sinuwi, gipasidanan sa Dios mahitungod sa mahitabo, nga wala pa makita sukad gitukod sa Dios ang kalibutan. Ug sinuwi ang gibuhat niya mitagad sa pasidaan sa Dios. Ug mahitungod sa mahitabo sa kalibutan. Unya gibuhat ni Noe ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay kay mao man ay gitudlo sa Dios. Maora ba nay kaluwasan Noe nga maluwas ka og ang imong pamilya og ang mga tawo nga mutuo nimo. Mutuo ba sa imong pagpahibalo sa kalaglagan sa kalibutan? Kay hukman sa Dios ang kalibutan, gisultihan sa Dios si Noe. Og niadtong panahon na ang kaluwasan nga gihatag sa Dios. Mao katong gipabuhat nga arka diin si Noe maluwas tungod kay ang paghukom nga sistema nga ipakanaog sa Dios sa kalibutan. Katong hisgutan ni apostol nga si Pedro nga ang karaang kalibutan gipalunupan. Mauto ang paghukom og nianang panahona si Noe gisultihan sa Dios og wala ka na itago ni Noe kundili gipahibalo ka na ni Noe sa mga tao nga may palaabuton ang kalibutan. Nagpahibalo si Noe sa pasidaan sa Dios nga pagbantay mo, pagtarong yun mo, kay di gani mo magtarong ang kalibutan mo padulong sa paghukom. Ug nianang panahon na si Noe nagwali ni adtong panahon na kay si Noe magwawali sa pagkamatarong. Unsay prueba ni ana Brad Dani? Ani atong basahon ng prueba nga kasulat sa kaduhang Pedro sa kapitulo 2 ug sa iyang bersikulo 5. Kung ang karaang kalibutan wala kaloy sa Dios, bisan tod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa pito ka mga tao, sa diha ang palunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios noon. Usa si Moali si Moisés si Noe itong una, nagwali siya may tungod sa umabot nga paglunop katong kay pumunto ang silot nga gipantam sa Dios kanila. Pero way na matik ang Noe, busang luwas ka siya ra og ang pamilya. Busa ang tenor sa sinultian ni apostol nga si Pedro tungod kay doon na tay palaabuton di na raba pinaagi sa
arka. Sa gibasa gisgutan ni Apostol Pedro, gitagana ang kalibutan alang sa panudya. Pag-abot sa adlas panudya, kalayo ang gisgutan ni Apostol nga si Pedro. Dili na ni tubig. Pero ni adtong panahon na ang tenor sa sinultian po ni Apostol Pedro diin gisulat niya ang gibasa nato kaganihan nga mga sitas. Pagka kinahanglanon gayo di ay kunong ang mga tao magkinabuhi sa pagkamatarong ug pagkabalaan. Mao gitambag ni Apostol Pedro. Sa tenor po sa sinultihan po ni Apostol Pedro nga gisgutan niya si Noe. Si Noe magwawalis pagkamatarong sa ato pa. Nagwali si Noe nga ang tao magtarong ni adtong panahon na. Uban pod nga ang tao mutuo sa iyang giwali nga ang kaluwasan ni adtong panahon na. Ni anang pag-abot nga hukman sa Dios ang kalibutan, ang kaluwasan arka ra gyud. Pero unsay gibuhat sa mga tao sa panahon nga si Noe nagwali? Wa mutuo ni adtong mga panahon na mao nga ang naluwas si Noe ra gyud ug iyang asawa nga na-record sa Biblia. Si Noe ra ug ang iyang asawa ug ang iyang mga anak sa mabasa sa Biblia. Sa balaang kasulatan naa bagyod nga si Noe mao ang nakadangat sa kaluwasan ug iyang asawa ug mga anak niya ug ang iyang mga binalay, Brad Junrel. Ato lang pagabasahon, Brad Macarayo, diri sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20. Nga kaniadtong wala managpanuo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe, ang pailob sa Dios nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang kabuok sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Grabe ba ang kaluwasan ni atong panahon na maaninaw na to. Gipabuhat, nagnunot pod ang pailob sa Dios nga wala pa ibukbo ang iyang kasuko. Ang iyang silot sa mga tao ni atong panahon na nga nagkasala. Pero sa pagwali ni Noe, wala mutuo. Bisan pa nga ang pailob sa Dios giinat-inat samtang gibuhat ang arka. Ni adtong mga panahon na ang tao mutuo. May balibat sa giwali ni Noe ug di gyud sila mutuo. Mao na nga sana gisgutan ni apostol nga si Pedro pag-abot sa lunop nangamatay sila og ang nabilin 8 ra gyud ka tawo. Si Noe ug ang iyang asawa 3 ka anak dayon niya nga lalaki ug iyang 3 ka mga binalay nga mga asawa sa iyang mga anak. Sila ang nangabilin panahon sa lunop. Ug niadto mga panahon na sa tenor sa sinultian ni apostol nga si Pedro didto kana niya nakuha sa atong Ginoong Kristo. Siyempre, ang atong Ginoong Kristo, niingon siya, umari kamo kanakong tanan, o giingon nga, magpatudlo kamo kanako sa Mateo 11:27. Na mabasa nga nakasulat sa Biblia, anto 30. Busa, kana, nga naa diha nga, ang atong Ginoong Kristo, nagtudlo sa iyang mga tao. Sa Juan 3:13, naingon ang atong Kristo, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo o ginugusto kamo, kay maoman kanako. Sa gipang esplikar ni apostol nga si Pedro, nagisgot siya bahin sa kastigo sa Dios paghukom nga wala mga luwas ang mga tao tungod kay wala mutuo sa gisulti ni Noe. Ang gisulti ni Noe sulti sa Dios nga gipahibalo. Ang gisulti sa Dios gipahibalo ni Noe nga mo na giistorya sa Dios. Pero ang mga tao nagmakuli niadtong mga panahon. Didto kana nakopya ni apostol nga si Pedro sa magtutudlo nga mao ang atong Ginoong Kristo. Kay ang atong Ginoong Kristo gihisgutan niya. Ngani sa paghisgut niya, nahisgutan niya ang sistema sama sa nahitabo sa Sodoma o sa Gomora. Basahon ta ang nakasulat dinhi sa Lucas kapitulo 17 ang atong pagabasahon. Versikulo 26 hangtod 29. Maingon sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Noe. Maingon man usab unya sa mga adlaw sa anak sa tao. Sila na nagpangaon og na nag-inom. Sila na nagpangasawa og na nagpamana. Hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Og ang lunop miabot og niini gilaglag silang tanan. Postag kadiyon. Sa nakasulat sa Biblia, gisgutan na sa atong Ginoong Kristo ang mga adlaw ni Noe. Ang mga tao bisan si Noe nagwali nga magtarong. Ang gibuhat sa mga tao na nagpangaon og na nagpanginom. Dili man na sala kay kanang pagpangaon ug pag-inom, pero ngano man mukaon man gyud ta og moinom man gyud ta. Pero dunay mga gisgutan diha sa atong Kristo kay mga duna may gipangbawal nga dili nga kana siya bawal nga imnon. Gibawal pud sa Dios nga nakanon.
Asa ganitong gidili, dili imnon og dili pod kanon, mauna nga kana tumanon. Mao nang gisigigwali ni Noe sa una, pero unsay gibuhat na nagpangaon, na nagpangino, na nagpangasawa, na nagpamana. Hantod nga misulod si Noe sa arka. Pag abot sa lunop, dianod silang tanan. Mutong 8 lang, matod pa ni Pedro ang naluar. Sa 28, maingon usab sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Lot. Ang atong Ginoong Kristo mo'y nagsultian nga sila na nagpangaon og na nag-inom, na nagpamalit, na nagpamaligya, na nagpamana, na nagtukod sa na nagpamaligya, na nagpananom, na nagtukod og mga balay apan sa adlaw sa pagpahawa ni Lot sa Sodoma. Gikan sa langit miulan ang kalayo og asupre og niini gilaglag silang tanan. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia tinaw, duha ka nagsunod-sunod nga kastigo sa Dios. Ang lunop nga nahitabo sa panahon sa mga adlaw ni Noe, tibuo kalibutan gisilutan sa Dios. Hurot ni atong panahon na pinagis tubig. Pero dunay ikaduha nga kastigo sa Dios, duha ka lungsod unsa man, Sodoma o Gomora, gilaglag. Unya si Lot gipapahawa ni atong panahon na sa bersikulo 29, apan sa adlaw sa pagpahawa ni Lot sa Sodoma, gikan sa langit miulan ang kalayo gasupre og kini gilaglag silang tanan katong naa Sodoma ug Gomora nga wala makauban ni Lot ni adtong panahon na. Sa tenor sa sinultian sa atong Ginoong Kristo, sa panahon sa lunop may taong gipahibalo niya nga para maluwas pinaagi sa arka gipabuhat si Noe. Doon na po'y gisgutan niya nga gisilutan pinaagi sa kalayo nga gikan sa langit. Nga gipaulan sa Dios aron paglaglag sa niadtong Sodoma o Gomora sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Gitin-aw nga unsa ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia nga nahitabo sa Sodoma. Giingon nga gilaglag katong mga panahona pinaagi sa miulan nga kalayo. Ang pangutana, giun sa pag lingkawas ni Lot sa silot pinaagi sa kalayo nga gipaulan gikan sa langit niadtong panahon. Ang tubag, gipahibalo daan si Lot nga ang katong gipuy-an niya nga na Sodoma ipailalom sa silot niadtong mga panahon na mao nga si Lot gipasidan-an gyapon sa Dios. ug ang kaluwasan ni adtong panahon na kay ang target sa Dios kana ramang Sodoma unya Gomora sa record sa Biblia unsay nahitabo gipaadtuan siya sa manulunda o gipahibalo biya aning panahon na kay ang kaluwasan maura ang paghawa aning dapita. So si Lot nalingkawas ni adtong panahon na pero bradani tanawon ta. Nabagyod sa Biblia bradani nga mao nga si Lot nakalingkawas gikan sa silot sa Dios dito sa Sodoma. Pinaagi sa gipaulan nga kalayo tungod kay siya gipahibalodaan. Naaba bradani. Adto na kiti mabasa nga puriban ni na Brad Macarayo nga adunay mga tao nga nagpahibalo kang Lot nga papahawaon sila diha sa mga lugar kay silutan sa Dios ang mga lugar. Sumala sa nakasulat sa Genesis ang kapitulo 19 versikulo 12 hangtod sa 14 ang pagbasa. Og mingon ang mga tao kang Lot, aduna ba ikaw dinhi ing kauban? Mga umagad nga lalaki o ang imong mga anak nga babae o ang mga tanan nga imo sa syudad, ipagala mo sila nining dapita. Kay pagalaglago na mo kining dapita kay ang mga pagsinggit nila midangat kayo sa tubangan ni Jehova. Busa si Jehova nagpaani kanamo o sa paglaglag nini. Unya migula si Lot o nagsulti sa iyang mga umagad nga nagpakaasawa sa iyang mga anak, mga babae, o siya mingon kanila, panindog kamo, pahawa kamo nining dapita, kay si Jehova magalaglag nining syudara, apan alang sa iyang mga umagad, siya maingon nga daw nagtiyaw-tiyaw lang. Busa sa primero walito si Lot, katong pagsulti sa mga manulunda, mga sinugan ni Yubang, nga laglagon ang katong dapita, busa abis nilang nagtiyaw-tiyaw ra si Lot sa pagsulti kanila. No, busa ang prueba ni anak nga manulunda tong nagpahibalo ni Lot sa bersikulo 1 ug 2 sa kapitulo 19 gingon ipaibabaw lang tos 1 ug 2 prueba nga manulunda na ug ming abot ang duruha ka mga manulunda didto sa Sodoma sa pagkahapon na
og silot naglingkod sa ganghaan sa Sodoma, og sila hingkit-an ni Lot og mingtindog siya sa pagdawat kanila og mihapa siya sa yuta og miingon siya, busa karon mga Ginoo ko, gipangalyupo ko kaninyo nga muhapit una kamo sa balay sa inyong ulipon og mupabilin kamo sa tibuok nga gabi og manghimasa kamo sa inyong mga tiil og sa pagkabuntag managpangaon kamo og managpadayon sa inyong paglakaw og sila mitubag dili kaysa dalan lamang mupahulay kami sa tibuok nga gabi. Manulunda ang nabasa nato sa Biblia, unsay gibuhat sa manulunda, gipangutan na si Lot. Doon na ba kay uban dinhi nga imong sultihi sila nga kini pagalaglagon na sa Dios, hapit na laglagon, biya kamo diri. Gisultihan niya ang katong iyang mga katong gisultihan niya katong mga umagad niya nga nagpakaasawa sa iyang mga anak nga babae. Unya paghuman anak karon dito ang dahom sa iyang mga umagad, sa nabasa nato sa Biblia, daw nagtiaw-tiaw lang. Silot niya atong panahon na, dili pwede. Nga ato lang ipakabaliwala ang pahibalo. Ang pasidaan sa Dios. Din may gihimong kasangkapan aron sultihan ka. Kinahanglan susihon sa nimo unsa ka tinuod ang ipahibalo diha nimo. Kung kana para man sa kaluwasan, tanawa unsay gibuhat sa mga umagad ni Lot ni atong panahon na. Wa mo tuo kay para kanila nagtiaw-tiaw lang si Lot. Tiaw-tiaw lang tong gipahibalo sa manulunda didto ni Lot. Kinsalay na luwas ni atong panahon na si Lot. Gani sa history, ang iyang asawa anak nahibilin nga wa gyud maluwas ngano, nahimong daw asin. Ang iyang asawa tungod kay ang balaod sa Dios, kung tan-awon kana sa istorya anak nga kapitulo bersikulo, ang balaod dili sila ipalingi didto sa ilang mga kabtangan. Apan milingi gyud ang asawa ni Lot ni anang panahona. Wala makauban, wala makalingkawas ang asawa ni Lot ni anang panahona. Kana mao ang istorya busa pinaka-importante nga maminaw tas instruksyon sa Dios. Unsay gitudlo sa Dios o gipahibalo, maminaw ta. Kay ngano man tud sa matag laglag sa matag pakanaog sa Dios sa kastigo o sa hukom may kasangkapanon nga mga tao nga kanaapod manulunda ka man. O nga sa nabasa sa Biblia og ingon man ka mga ang tao sa Dios suguo na sa pagpahibalo bahin sa kaluwasan. Ingon ni ana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa ang panawagan sa Dios. Duha na ang atong nahitabo. Nanawagan ang Dios bahin nga sa iyang paghukom nga ang kalibutan mailalom sa paghukom. Alang sa katapusas tanan, pinaagig lunop ang kaluwasan arka, di panawagan to, mao manggani nga sinuwi, nagwali niya itong panahon na. Giwali niya ang kaluwasan. Pag-abot po nga gikastigo sa Dios, gilaglag pinagi sa kalayo, nga gikan sa langit, nga nagulan niya itong panahon na, tanawa gani ang sistema. Di ba gipahibalo gyapon, may gipahibalo ang Dios. Kung ang mga tao o ang umagad ni Lot, nituo pa ni atong panahon na, usa ka na kadakong ehemplo. Sa wali ba nga gi-record unsa nakaha nga gibalik-balik nga gisulat sa Biblia nga dunay palaabuton nga kuyaw kay kalibutan nga ang kalibutan nagpaingon na sa pagtakilid. Paingon na sa pagkahagba ug ang panagna sa Biblia kun muhagba na di na makabarog pag-usab. Isaias 24:19 ug 20. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa kana mao ang hinuktukanan sa matag usa. Ngani bisan pagani sa gisulti ni apostol nga si Pedro ni anang panahona. Di nagisgot siya bahin sa pagkalaglag sa mga tao nga wa mo tuo ni nuwi nga ang kaluwasan arka ni atong panahona. Kung basahon ang kapitulo 2 bersikulo 5 ilapos pagbasa sa bersikulo 6 sa ikadawang Pedro giingon kana. Kung ang karaang kalibutan wala kaluyi sa Dios, bisan tuod giluwa sinuwi nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa 7 ka mga tao. Sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios noon. Kung sa iyang paghimong abo sa mga lungsod, umuni akong gisgutan kaniya Sodoma Gomora. Sa iyang paghimong abo sa mga lungsod sa Sodoma ug Gomora, sila iyang gihukman ngadto sa pagkawagtang o gihimong panig-ignan alang kanila nga magkinabuhi nga dili Dios noon. Naghatag
si apostol nga si Pedro unsaon gyud pagpalawong pa nga ang tao makasabot sa pagkabalaan o pagkamatarong ni anang panahona. Magtarong sa binuhatan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ngano man, gihimong abo sa Dios ang Sodoma Gomora wa na mapusli. Tanawa gani. Nagkuha tag sampol. Si Apostol Pedro, nag-explicar siya na, gisgutan ang Sodoma Gomora, bisan ang atong Ginoong Kristo. Mga kahigalaan, hinayon na mo pag-istorya, para makaaninaw mo sa among buti pasabot. Hinayon na mo unsa kakuyaw nga ang kalibutan laglagon sa Dios og di na mapuslan. Na, tanaw. Kung di ta mo tuo, duha ka lungsod Sodoma Gomora. Gihimong abo sa Dios. Tanawa gani. Sa mapa sa tanang kanasuran tibuok kalibutan, pangitaa kuno ang mapa sa Sodoma Gomora, di ba wa na. Base sa uban nga mga historiador, gibana-bana na lang nga ang Sodoma Gomora nasa patayng dagat, nasa Jordan og nasa Israel. Gibana-bana na lang. Bana-bana na lang kay ngano di na makita bisan pa anino. Sa unsa man. Ang anino noon nga mabasa sa Biblia naa. Pero anino sa mga nagpuyo sa Sodoma Gomora sa makaliwatan hangtod karon wa na igkita. Duha ka nga gikastigo pinaagig kalayo. Na kalayo kuyaw ang gipakanaog palanggani sa Dios. Dito palanggani kalayong gipaulan gikan sa langit unsa nakagmuapil na ang kalayo nga mugna sa tao nga giandam para sa panggubatan. Unsa nakag-iapil na unsa mahitabo sa kalibutan. Mahitsura pa baka ang kalibutan, mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kay ang kalibutan ngano nga subsob, tan-awa gani ang sinultihan ni Apostol Pablo. Sa diyang gisugo sa Dios nga ipabuhat og arka, giwali ni Noe, gisulat mong Apostol Pedro, nagwali si Noe sa pagkamatarong. Si Apostol Pedro po nag-awhag, magkinabuhi mo nga matarong og pagkabalaan. Giawhag niya, ngano man, tungod kay kun ang tao mupadayon sa paghimo sa kasalanan, muapil gyud sa pagkalaglag sa kalibutan. Kay ang kalibutan na puno sa tunglo sa Dios. Nganong niingon mi, puno ang kalibutan sa tunglo sa Dios. Tungod kay ang kalibutan, unsa man, ang kalibutan na ilalom sa tunglo sa Dios. Mikuyanap ba? Munang nailalom sa tunglo o napuno sa tunglo sa Dios ang kalibutan sa unsang paagi tungod sa kasalanan sa mga tao. Mauna nga gibasa ganyan ni Brad Junrel sa Isaias 24 versikulo 19-20, nabugatan ang kalibutan sa kasalanan. Hangtod nga kini nagsusapinday daw hubog o gihapay-hapay samas usa ka payag gihuyop sa hangin pagkapukan di nakabakod ngano man tungod sa kasalanan. Tungod sa kasalanan ibukbo sa Dios ang tunglo sa yuta og kining yuta sunugon og kana gisulti wa pa isulti ni Apostol Pedro gitagna na daan sa daang tugon. Unsay prueba ni anak Brad Junrel? Brad Macrayo no diri sa Isaias kapitulo 24 versikulo 3 ikamanat o sa 6. Ang yuta nagpaghimuon nga walay sulod gayod og pagalaglagon gayod kay si Jehova maoy nagsulti ni ining pulunga. Ang yuta nagabangutan og nagakawagtang, ang kalibutan nagakaniwang og nagakawagtang, paghitason ang katawhan sa yuta nagakaniwang gayod. Ang yuta usab na nahugawan ubos sa mga pumuluyo ni ini tungod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. 6. Tungod ni ini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang na nagpumuluyo sulod ni ana hikaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta na nga sunog og jotay lamang ang nahibilin. Kita nato mga kaigalan ug mga kaigsunan ang kalibutan kalayo na ang atubangon sa tao. Sa unsang paagi tungod kay ang kalibutan puno na sa tunglo sa Dios. Sa diyang gitunglo sa Dios ang Sodoma Gomora, tan-awa napuslan pa bang Sodoma Gomora di bawana? Tungod sa kasalanan. Jawbe karon kay ang kalibutan bisan pagani sa paghulagway nabugatan tungod sa kasalanan sa tao.
Munang gitagna nga inig kapuka na, inig kahagba na, di na ni makabakod pag-usab kay matod pa sa Isayas nga ipahibabaw sa bersikulo 1 hangtod bersikulo 4, inig kalaglag ni dili na mapuslan ang kalibutan. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa pinakaimportante nga magkinabuhi ang tao sa pagkabalaan o makakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Tungod kay sab nabasa sa Biblia, ang tingwa sa Dios makadangat ang tao sa kaluwasan. Unsa ang musunog sa yuta? Nga gitagana sa Dios nga mao kanang adlaw sa panudya. Mao kana ang gitawag og tunglo nga makasunog. Ikapilang tunglo, Brad Rome, ang musunog sa yuta. Ikatulong tunglo gyud kana Brad Makarayo. Ug atong basahon dinhi sa nakasulat sa basahon sa Bugna sa iyang kapitulo 11 bersikulo 14. Mingagi na ang ikaduha ka tunglo. Aniya karon ang ikatulo ka tunglo moabot sa madali. Busa ikatulong tunglo day kana ang nakasulat sa balaang kasulatan nga palaabuton sa tao ikatulong tunglo. Unsa baning ikatulong tunglo bradani nga mao yun ni musunog sa yuta, muhimong walay sulod ug ang kalibutan dili na gyud mapuslan pag-abot ni bradani ikatulong tunglo. Gubat ka na ang gisgutan nga tunglo Brad Makarayo. Ug ang puriban niya na nakasulat din sa Isayas sa kapitulo 42 ug sa iyang bersikulo 25. Tungod nini iyang gibubo si babaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kinakapasilaw kaniya sa iyang pangmaglibot. Apan siya wala masayod nini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala ni butang sa iyang kasing-kasing. Usang gisgutan nga katulong tunglo mo di ka na ang ginusgutan nga gubat o ikatulong gubat. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gubat day ang gisgutan ni ana og pag-abot ni anang mga panahuna. Mo na'y giingon sa Biblia nga ang kalibutan dili mapuslan ug ang kalibutan mahimong walay sulod. Ngani sa paghulagway sa Biblia, pwede himuon sa usa lang kapag pamilok ug sa usa lang kagutlo. Sa nakasulat sa Biblia sa Isayas, sa Jeremias 4, bersikulo 19 ug 20, ingon ini ang atong mabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang akong kaguol gisakitan gayud ako sa akong kasing-kasing. Ang akong kasing-kasing nagubot sa sulod nako, dili ko na kapunggan ang kalinaw. Tungod kay ikaw nakadungog o kalag ko. Sa tingog sa trumpeta ang pagpagubok alang sa gubat. Pagkalumpag ibabaw sa pagkalumpag, mo man ang gisgutan nga gubat. Mao'y gisinggit kay ang tibuok nga yuta nalaglag. Sakalit ang akong mga balong-balong nangalumpag o ang akong mga tabil sa usa lamang kagutlo. Tanawa ang gibasa sa Biblia. Ang mga balong-balong pwede lumpagon usa lang kagutlo. Tanawa gani. Ang mga building nga gipaluparan sama sa naitabo nga gira sa Ukraine o sa Russia. Sa Israel o sa Hamas. Tanawa gani ang mga nasod nga nag-enkwentro. Usa ka pagpalupad sa misail. Tanawa gani, di ba ang building malumpag usara kapag pamilya. Kalitra. Munang giingon nga ang tanan nga ania sa kalibutan daw mga tabi lamang bisag unsa kana kaligon sa gambalay pwede kana abuhon sa Dios ni anang panahona. Wa pa gani mga misail ni adtong panahona. Wala pa'y kahimanan para panggubat ni atong panahona. Tanawa unsay nahitabo sa Sodoma Gomora. Tanawag i-search gani ang misail. Tanawa gani sa usa kapag kanang gitawag og thermal falls. Oh? Wa pa'y labot ang katong gitawag og mushroom cloud. Tanawa gani di ba ang kainiton grabe kakusog. Grabe kainit. 100 million degrees Celsius ang kainit. Na makita man na usahay dia sa atong kwan i-search nato sa YouTube. Unya ang thermal falls. Grabe nga kakusog sa kanang hangin nga kwan bisag unsa ka bugat sa butang. Grabe nga kwan murarag papel nga hagbaon o pwede na sa luparon murarag galupad ang bugat nga butang murag papel. Nagihuyop sa kusog nga hangin. Ingon ni anak kakuyaw. Unya pag-abot ang nagmangdungan ka nagbuto. Tanan nga gipag-anda mga intercontinental ballistic missile. Kalayo nga gikan sa langit. Wala ba di ay hulugi, wala ba di paulan ni di ay lapugi di ay ang nias kalibutan. Duha ka lungsod sa una Sodoma Gomora.
gikan ratos langit nga nagulan nga kalayo, ug daw ganing Sodoma Gomora. Unsa nakaha nga ang kalibutan gitaganas kalayo. Pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan, unsa kahay mahitabo sa kalibutan. May mapuslan pa ba sa kalibutan? Ang tubag, Biblia ang nag-ingon. Di na mapuslan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon magkapangutana tas sa atong kaugalingon. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, mangutana mi. Andam na ba ta? Andam na ba mo? Sa pag-atubang ni anang ikatulong gubat sa kalibutan. Miagi na ang ikatulong gubat sa kalibutan, ikaduhang gubat sa kalibutan ug ang unang gubat. Ang palaabuton ay ikatulong-tunglo nga mao ikatulong gubat sa kalibutan. Sa ikaduhang gubat ug sa unang gubat makatago pa ta, pero kining ikatulong gubat sa kalibutan, wa nagi kataguan ang mga tao. Mupruiba ta ni ana, mga kaigalan, adlaw manas paghukom mupruiba ta. Basahon nato diri sa nakasulat nga wa nagi kataguan ang tao ni anang panahona. Diri sa nakasulat sa Amos 9:2 ug 3. Bisan sila magakalot ngadto sa Siol, gikan didto kuhaon sila sa akong kamot. Ug bisan sila mukatkat ngadto sa langit, gikan didto yudyuron sila. Bisan pa sila magtago sa ilang kaugalingon didto sa kinatumyan sa Carmelo, pangitaon ko sila ug kuhaon ko sila. Gikan didto ug bisan pa sila tagoon gikan sa akong pagtan-aw. Sa ilalom sa dagat didto suguon ko ang tagiwalo ug sila magapaak kanila. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, ang gikahadlukan sa mga tao sa tibuok kalibutan mao ang ikatulong gubat sa kalibutan. Ngani sa pag-ulbo sa gubat sa Russia o Ukraine, daghan ang mga pangagpas sa mga tao. Di ba kahani mao ang katapusan sa kalibutan? Di na ba kahani mao ang katumanan sa panagna sa Biblia nga maggira ang tibuok kalibutan? Daghang nahadlok niadtong panahon. Daghang nahadlok sa ikatulong gubat sa kalibutan. Igo balang nato ibutang sa kahadlok ang atong kaugalingon, wa na balang gitay aksyon mga kaigalan ug mga kaigsunan. Asa dapita ta makalingkawas pag abot ni anang panahon. Kana mao ang atong hisgutan. Pinakaimportante niini karong pagtuo nato niini karong higayuna. Sama sa nahitabo sa panahon sa Sodoma Gomora, gipaulanan sa kalayo, gihukman sa Dios ang taong nagkasala. Gihurot pagpatay sa Dios pinaaging tubig panahon sa luno. Ang kaluwasan arka ni atong panahon daube karon kay ang palabuto nato ikatulong gubat naman sa kalibutan. May paagi ba ang Dios? May pahibalo ba daan ang Dios? Hain ang tao makabatog seguridad. Di palingkawa silot. Ang ilang kaluwasan pagsibat. Pagpahawa sa Sodoma Gomora karon wa naman tay kaikyasan. Kay tibuok kalibutan man ni. Sama sa lunop, way kaikyasan pag-abot sa lunop, huro silang kalaglag atong panahon na. Gawa sa nakay-sakay sa arka. Dabe kay matubang mo tang ikatulong gubat sa kalibutan. Unsa naman ang atong seguridad? Wa na gitay laing paglaom dagana nato mga kaigalaan Biblia na. Biblia ang atong sundon. Kung asa ang direksyon sa Biblia, didto angay ang tao musunod og asa ang gitudlo sa Biblia ang kaluwasan. Tulo ra ba ni nga atong palaabuton? Tulo ni ang atong atubangon. Tulo unsa man? Gutom, kamatay o gubat. Diha mo gawas nga may kaluwasan. May kaluwasan man gyapon lutsanan nga gihatag ang Dios ana. Basahon tagadi sa Biblia be. Brad Junrel, naabas Biblia, Brad Junrel, gisgutan tulog yun, Brad Junrel, ang ikatulog, gubat, gina. Unya, ang atong nabasa sa Biblia, ang kalayo nga gitagana, nga panudya o adlaw sa paghukom, mao ang ikatulong gubat sa kalibutan. Gisgutan ba yun, Brad Junrel, nga aduna ng tulo, kamatay, gutom o gubat, Brad Junrel? Ato lang basahan, Brad Macarayo, sa Job, Kapitulo 5, 5:20. Diri atong mabasa, Brad Macarayo, no? Sa tinggutom magaluwas siya kanimo, gikan sa kamatayon, ug sa gubat, gikan sa kagahom sa espada. Busa sa nakasulat sa Biblia, sa tinggutom, sa kamatay, magaluwas siya kanimo, ug sa gubat, sa atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan. Gikan sa kagahom sa espada. Unsa nang espada? Mao kanang gipakasama, mao kanang pulong sa Dios nga gipakasama sa espada. Unsay pruiba ni ana, Brad Rumi, nga ang pulong sa Dios gipakasama og espada, diin ang muhatag ni ana ang tinubdan sa mga pulong nga mong Espiritu Santo. Unsay pruiba ni ana, Brad Rumi? Pruiba ni ana, Brad Macarayo, at basahon din sa Biblia nga ang
Biblia atong basahon sa ang pulong sa Dios dinhi sa nakasulat sa Episo sa iyang kapitulo 6 bersikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaway. Busa sa nakasulat sa Biblia, gipakasamag espada ang pulong sa Dios. Kinsay, asa na nagikan? Gikan sa tuburan sa pulong nga mao ang Espiritu Santo. Siya ang magtudlo sa nakasulat sa Biblia. Tungod kay sa balaang kasulatan, ang Espiritu Santo magtutudlo na sa tanang mga butang. Unsay prueba ni anak Bradani? Ano atong basahon ang pahayag sa Juan, sa kapitulo 14, versikulo 26, sa basahon na itong version ng pulong sa Diyos. Apan kung magagikan ako ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo, nga mo ang maipadala sa man pulikan ako, siyang mao magtulo kaninyo sa tanang mga butang ug magapainumdum kaninyo sa tanan nga akong ikasultikan ninyo. Usa ang giingon nga puli ni Kristo mao ang Espiritu Santo, mao kaniya maghatag sa pulong makatong gitawag ipakasama og espada. Busa baon na siya nga nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang Espiritu Santo siya ang tinubdan sa mga pulong. Ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang ug mohatag sa mga pulong. Kada ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mao bitaw nga ang Espiritu Santo giingon kana nga manluluwa sa Juan 14:17 kun basahon sa dapasyon nga translation. Manluluwa si atong Ginoong Kristo may nagsulti ana. Sa pulong nga ihatag sa Espiritu Santo gipakasamag espada sa gahom luwason kay ang pulong sa Dios. Gamhanan labi pas mahait kaysa espada nga duay sulab. Diha sa Hebrewhanon 4:12 sa atong mabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ang importante sa tao nga sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan, makadangat ka sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Asa ang dalan nga gihatag sa Biblia sa kaluwasan? Sa di pa mahitabo ay katulong gubat sa kalibutan. Sa dili pa sunugon ang kalibutan, pinaagi sa kalayo. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, mao ang Espiritu Santo ug tagaan kaniya sa mga pulong nga imong magamit niya ng panahon. Kana mo'y atong nabasa sa Biblia. Ikaduha ang paningkamutan sa tao. Nga sa di pa mahitabo ang paglaglag sa Dios sa kalibutan, nga di na ni mapuslan, paninguhaan nga nakapangalagad ka sa Espiritu Santo, ug nakabaton ka sa mga butang ug sa mga pulong nga ihatag sa manluluwas, nga mao ang Espiritu Santo. May pag-alagad ba sa Espiritu Santo? Sa Roma 7:6, kadaghan mo na. Nga among gibasa dinhi sa eri. Mao kana nga bag-ong pagkinabuhi sa pag-alagad diya sa Espiritu Santo. Kana mabasa sa Roma 7:6 sa ang pulong sa Dios. Busa ang tinguhaon sa tao nga mangalagad ka ug makadangat ka sa pag-ampo sa Espiritu Santo diha sa Judas 1:20. Mao na ang pinakaimportante kana nga makaplagan sa tao ang pagpangalagad sa Espiritu Santo ug ang usada yon sa imong mga ilhanan ug sa imong mga buluhaton. Naada yung kay trabaho, mao ang pagwali sa Espiritu Santo nga imong gialagaran, nga maoy giampuan ug maoy gipaila sa atong Ginoong Kristo nga manluluwas diya sa unang Pedro 1:12. Makadaghan man mo na gituni, mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Ug ang usa nga gitudlo sa balaang kasulatan nga trabaho sa mga nagwali sa Espiritu Santo. Mao ang pagpahibalo sa mga tao kinahanglanon nga makadangat ka sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan sa Efeso 4:30 ug sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 2 hangtod 3 ang timbre sa Espiritu Santo naa sa agtang mahimutang ug mao kana nga pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan makalikay ka sa kalaglagan nga pagahimo sa Dios dinhi sa kalibutan. Pinadayag 9:3 ug 4. Busa ang kalauman sa tao, si Master ang nagsulti niya na. Matod pa niya pag-abot unya sa panahon, kuhaon ko ang ako magkatawhan ug dadon ko sa dapit nga hawa sa katalagman. Way lain nga mabasa sa Biblia, do na gipaglaw bag-ong mga langit ug bag-ong yuta. Pinadayag 21:1. Sa giingon ni Apostol Pedro,
Sa ikaduhang Pedro 3:13, dunay bag-ong langit ug bag-ong yuta di nagpuyo ang pagkamatarong. Mga kahigalan mga kaigsunan, ang kalibutan hapit na nga muhagba paingon sa kalaglagan. Tanawa gani ang sistema. Unsa ang plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan, ang kalibutan hapit na malaglag ug dili na mapuslan, pero doon na pa'y bag-ong langit ug yuta di nagpuyo ang pagkamatarong dinhi sa yuta, nabugatan na ni sa kasalanan, busa walay dapit dinis kalibutan nga hawa sa katalagman. Ni agyo dinhi sa nakasulat sa balaang kasulatan sa naagyod sa bag-ong kalibutan. Mga kaigala